Hello my higala, welcome to my vlog. Happy Sunday everyone. No. Uh, Karon nga Domingo ha mga higala is mag-unboxing ko. Mag-unboxing ko sa ako ang mga napalit sa ato ang gitawag og kwarta sa hangin. No, doon na ko'y tulo ka items nga napalit sa ako ang kwarta sa hangin. Kinain ang hatag nato no sa kwarta sa hangin. So, ang first na ko nga napalit kay kinanglanon ka isa ni diri sa balay kay ang amuan ni naguba na. No, dara. Plansa. Plansa mga higala. Ang kay ang ako aning plansa is naguba na panahon pa sa taong tong mampo. Uy, dugay nakaistanan. So, kuan din ni siya mga higala is gisale. Standard siya, mahal-mahal ni pero gisale man, so barato na lang. No? So atong tan-awon, atong check up kun kay basinyag kuwangag wire kay barato ra baya, gisale na baya. So nara yang wire, nara yang para adjust. No? Nailisan na gitan akong plansa kay panahon pa tang mampor. Nya ang ako ang ikaduha nga napalit mga higala is di ara. No mo ni siya ikaduha na ko nga napalit. No? Bangko, monoblock chair. Gikan galamito ni nako, gamito nako sa ako ang pagpanahi. Lingkuranan sa akong makina kay naguba naman ni surrender na jud ako ang lingkuranan ba naguba nang tangtang ang subog ata gid ay nako eh. So kani akong gipalit mga higala kay ligon man ni no Ruby angan kanang kay ngano ni palit mi sa una bitaw og kanang sale. Kay sus na slide jud ko, naumod ko kay na slide ang iyaha bitaw mga tiil ni bila gina siya nya naumod ko mayug ana ko pagkaumod hapit jud ko napiang sakit kay ako ang kanang bagtak naigo sa no say nakaigo ato. So mao ni nga ako ang gipalit ligon kay kwarta bi ni sa hangin. Ang kwarta daw sa hangin kay dali maguba, dali malata. Hala, sige. Mano yung gipalit ko ligon niya. Mausad to ang standard sad nga kaning plansa kay kanang ligon kay dali lagi ko nung maguba ning kwarta sa hangin. So kani color na green kanang isa ra sa akong gipalit kay kwarta ni sa hangin. Magpalit ako ani og mga 5 or 6 guro puhon. No? Isa lang sa mao lang sa ni atong kuan. Kanang punan ra ni ako 5. Sige. Nya mao ni siya kay kanang ligon jud akong gipalit. So ang ikatulo din akong gipalit mga higala is kani. Atong buksan. Dara sandal. Sandal mga higala. Oh, di ni sandal uy, step in. Step in dai kuno ni kay ang sandal kanang naigut-higut sa luyo mao daw na kanang pinaseksi. Kani siya pang piniguang step in. Palit ko ani mga higala kay sus once in a blue moon sa taon ko makapalit. Uy kay dili ba ni mo atong priority no. Daghan ba kita mga balayranan, mga gastuhan. So nipalit ko ani kay kanang barato ra man siya, gisale man sa ambot ligon ba pug kanina ligon mo ko siya lapalapa. Ang ako naibgan ang lapalapa. Kay ligon kay siya lapalapa. Kay once in a blue moon sa taon ko makapalit ani. Di taon ni mo atong kuan niya. Akong gipalit, akong gituyo nga ligon kay kuan lagi daw ang kwarta sa hangin kay dali maguba, dali malata. So ato paliton kana jong ligon kay tan-aw na to dali ba ni maguba, dali ba malata kay ligon man. So mao to mga higala akong gipalit no tulo ka items nya kuan di ay kanang mo to pag mag-remind ay ko no nga kanang kung palit mo mga inani di ay monoblock wa bi ako bayari sa Ruby ha. Pero kailangan kani jud siya ligon kay kuya kaayo mo palit no mo palit kag ni apil ako Jasmine og unboxing kuya mo palit kag kuan kay mati no. So mao to mga higala ang akong napalit ako ang mao to akong 3 items na palit sa akong kwarta sa hangin. So, daghang salamat mga higala. Please subscribe my channel. Click the notification bell. Click ninyo ang all para updated kamo sa ang mga bago nga video. Salamat. Bye!